Mayong adlaw sa katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, sa ngalan sa atong tadlahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuwad, o uban sa kahugpungan sa mga kaparian sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini na usab ang inyong amigo o higala, Father Mark Julius Casaba sa Monte, maghatod og pamalandong ninyo karong adlaw nga Huwebes, ikakawag usa nga semana sulod sa ordinaryong panahon, Agosto 29, 2024. Ang ebanghelyo ng atong pamalandungan karong adlaw sumala ni San Marco. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos og nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa. Bisan kung si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan god nagpunay magsulti kang Herodes na dili matarong ang makipagpuyo kang asawa sayang asawa siyang igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan og naninguha sa pagpatay kaniya apan wala siya makahimo nini kay wala man siya tugutin ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tawo. Busa iyak siyang gipanalipdan. Busa gusto ni Herodes na mamati kaniya bisan tuod masamok ang iyang hunahuna, inig kabati niya sa tanang mga isulti ni Juan. Sa katapusan nakahigayon na gayud si Herodias og nahitabo kadto sumad sa adlaw na tawhan ni Herodes. Niadtong higayuna nagkumbira si Herodes og gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagaymanan ug iya man ang pangulo sa kasundaluhan ug ang inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babaye ni Herodias misulod og misayaw og nakapahimuot siya ni Herodes og sa iyang mga bisita. Busa ang hari mingon sa dalagita, unsa may imong gusto, ihatag ko kanimo unsa may imong pangayoon, kay nakasaad pagani siya uban sa pagpanumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pa ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita og nangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon? Ang ulo ni Juan mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari og miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pagkayo sa hari apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa atubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha nagsugo siya usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo og miadto sa bilangguan og gipunggutan si Juan. Unya gidala niya ang ulo o gibutang sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita o gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan may tungod niini, miadto sila o gikuha nila ang iyang lawas o gilubong. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mag-igsuon ko ni Kristo karon ato ang gisaulog ang pagpakasakit ni Juan Bautista or the beheading of the John the Baptist. Ako ang pagtimbaya sa ato ang mga ikaigsuonang mga masakiton diha sa tanang ospital, labi na sa ospital sa Mars Hospital, sa mga nurses, sa mga doktor o sa mga trabahante nga walay budlay nga nihalad sa ilahang oras o panahon sa pag-atiman sa atong mga igsuong masakiton. Na hinaot-onta na tagaan kamo og igong kusog og kabaskog og kadasig sa pagpangalagad sa ato ang mga igsuon diha sa sa balay tambalanan. Ako ang pagtimbaya sa mga birthday celebrator karong adlaw, labi na sa mga amigo higala nato nga nag-celebrate silang mga birthday karon. Ako ang kasuwaanan usab na ipaabot sa lokal na simbahan sa diocese sa Pagadian nga magpahigayon sa paglubong sa patayng lawas ni Father Ben karon na uban kaninyo ang among pag-ampo o ang among ihalad usab ang among mga santos nga misa. Mga igsuon karon as we celebrate the beheading of John the Baptist, miabot sa punto sa kinabuhi ni Herod Antipas nga makaingon kita nga dili niya ikalimod na makapangutana
nga nganong ihamang kahang nabuhat katong mga desisyon, pero dili pa ni ana atong pagkahisgutan kung kinsa man kining si Juan Bautista, kinsa man kining gipapunggutan og ulo ni Herod Antipas. Nasayod kita na si Juan Bautista nga anak ni Elizabeth ug ni Zacarias. Kini siya nasayod kita na si Elizabeth ay igagaw ni Maria o ganing si Maria inahan ni Jesus nga atong Ginoo. Ug matud pa sa tradisyon, si Juan unom ka bulan nga mas tiguwang pa kay ni Jesus. Nga mao ang nasayran na si Juan Bautista considered as the forerunner of Jesus Christ. Gitawag usab siya na ascetic Jewish prophet nga nagsangyaw siya si Juan Bautista mahitungod sa God's final judgment, ug si Juan Bautista usab ang nagkomisyon the baptism of repentance. Og nakasayad kita na si Juan Bautista usab ang nagbunyag ni Jesus bago siya nagsugod sa iyang public ministry. So isip nauna sa pagkatao sa iyang igagaw na si Jesus, o dako kayang papel sa pagpaila ni Juan Bautista ngadto sa katawhan sa Dios, iyang gisangyaw ang maayong balita, nagbunyag siya o iyahang nagsaway siya sa mga dili maayong binuhatan sa mga tao didto. Makaingon kita mga igsoon nga dako ang iyang papel para sa kasaysayan sa ato ang kaluwasan. O sa iyang pagapropeta, daghan ang mga nasakitan, daghan siyang nadigsa ng mga pagbati, ug usa niini si Herod Antipas nga iyang gisaway sa iyang illicit na married affair sa asawa siyang igsuon na si Felipe, nga mo hinundan nga nasuko si Herodias, pero tungod lagi kay si Herod Antipas nga bilib man pud ni Juan Bautista, mao na iyahan kining gipanalipdan o iyahan lang gipapriso. O mao lagi niabot yun sa punto og panahon nga nabitik na manipulate ni Herodias si Herod Antipas, pinaagi sa iyang gihimo nga patibong, ug mo'y hinundan nga wa na gyud tawo nakalikay sa iyahang samputanan nga punggutan og ulo si Juan Bautista, ug mo'y hinundan nga sa iyahang kamatayon. Tuod lagi sa na-excite, nahimuot, o kanang bitawng matawag nato nga na-impluwensyahan pod sa bino si Herod Antipas, nakahimo siya og ganang mga desisyon nga nahimong clouded ang iyahang og bias ang desisyon tungod sa iyahang kay natabunan na sa iyahang emosyon. So mga igsoon ni Kristo nga sa dihang gidala na ang ulo ni Juan Bautista diha sa bandihado, dili mo ta ni totally gusto ni Herod Antipas na himuon niya na isugo niya sa iyang mga sundalo. Mo lagi kay hadlok siya ni Juan Bautista ug bilib siya ni Juan Bautista, pero maabot sa punto nga sa kinabuhi ni Herod Antipas nga kailangan na niyang mubuhat og crucial nga desisyon nga gipili imangud niya ang beautiful lies over sa hurtful truth. Let us always remember, in making decision, my dear sisters and brothers, not to protect our image, but to serve the truth. Itong ubson, ako ang balikon, in making decision, not to protect our image, but to serve the truth. So, unsa di ang beautiful lies? Ang buot pasabot sa beautiful lies, kanang nindot paminawon, pleasant to our ears, pero mahimo kang sikat sa katilingban, mahimo ang sikat sa ubang tao o sa tibuok kalibutan, pero mao ni makapaduol nimo sa imperno. Kay gisakripisyo ni Herod Antipas ang kamatuoran aron magpagtagbaw lamang sa iyang kaugalingon. So makaingon ta maigsoon ko na ni Kristo nga basig kabalo na si Herod Antipas kung unsay tinuod, unsay dapat, iya kining gipatay, iya kining gisakripisyo para lamang nga dili siya maulawan o
para lamang tagbawon ng iyahang kaugalingong kalipay. So unsa po di ang hurtful truth? Unpleasant to our ears, dili siya maayo usahay paminawon, masakitan ka, o makaingon bitaw ta nga makaingon ka nga makadungog ka niini, naagay mga pagbati nga makalas. Pero always remember that ang tinuod maghatag kanato og kagawasan. Mao bitaw usa sa mga nindot kayong gatong mabasa nako sa una tong nag-eskwela pa ko sa amo ang eskwelahan sa college sa St. Vincent College sa Diocese sa Dipolog, Veritas Rabi-Rabit Vos. Veritas Rabi-Rabit Vos, ang bot pasabot, the truth will set you free. Na sama ni San Juan Bautista, gisakripisyo niya ang tibuok kinabuhi para mupatigbabaw ang kamatuuran. Timani na ang pagbarog nato sa kamatuuran kini usab nagpahinumdom kanato nga sa pagbarog nato sa kabubuton sa Dios. So mao na ang mga nindot kayo nga gitudlo kanato ni Juan Bautista na wala niya gisayangan iyang kinabuhi, iya kining gihalad aron lamang nga mupatigbabaw ang tinuod ug kamatuoran. So si Juan nagpinumdum sab kanato nga makat-on kita nga mudawat og mga constructive criticism. Yes, bisan pa og nagtuo na kita nga ato ang mga gipangbuhat og mga tinguha aning kinabuhi, nindot na jud gayo, pero we cannot deny the fact na naagya po yung mga ikasulti o naagya po ika-criticize ang ubang tao dinhi kanato. Ano man nga gitawag nako og constructive criticism, we believe na ang criticism na gihatag sa ubang tao dinhi kanato not to destroy us, not to put us down, but to make us a better person, to improve, para mas mulambo pagyud o para mas mahimo pa yung nindot ang ato ang mga gipangbuhat. Mao na nga gitawag na siya constructive criticism. Kita pud ang mga recipient sa mga criticism, dili ta angay nga masuko o dili na to angay i-personalize ang maong mga pulong sa nag-criticize kanato. Ato ang pamalandungan, ato ang sutaon atong atong kagalingon na tinuod bagyod kini. Kay una sa tanan, kita man ang mas labaw nga nakaila sa atong kagalingon. Di ba? So matud pa nga ni Socrates, the unexamined life is not worth living. Dili pwedeng pakuntinto na lang ta kung sa ato ang mga naandan o kung sa ang ato ang mga gipangbuhat adlaw-adlaw. Kung pwede pa gyud natin siya ma-improve, pwede pa gyud natin siya nga mas mapalambo, okay kayo. Kabalo mo, to tell you honestly, struggle ba ko usahay kani ato ang paghatag og pamalandong tungod kay usahay perminti na lang ko maingnan sa akong mga kaubang pare o labi na ni Bishop kung mahimo nga muhatag ko og ng pamalandong nga spontaneous. Mao ni nga usahay bisan pag naa ako'y mga prepared copy, pero naningkamot ko nga ako na siyang mahatag in an spontaneous way. Bisan pa man og maingon ko nga dali nako kay mo lagi naanda nako nga kanang naako'y kopya nga basahon, pero maningkamot ko bisan pag naay kopya diha, maningkamot ko nga ma-deliver nang ko siya na spontaneous. So, what is my point, brothers and brothers? Na basta di ay nga naay mga tao nga murimay nato nga naay mo ingon nato nga mas nindot kung inani, we learn to listen. Dili ta dapat masakitan kung dili nato dapat i-personalize. Kay tungod niya na mo na makatabang nato nga mas mulambo pa kita o mas mahimo pa kitang maayong tao. O kini makatabang nato na ang mahimo tang epektibo sa ato ang mga gibuhaton kay kabaluman kita maminaw kung unsa po'y ikasulti sa uban nganhi kanato. Not to criticize us, not to put us down, but to help us to become a better person. Kana lang.
Then ikaduha kani pong isip mga binyunyagan, hinaot pa unta nga ato ang kanunay hinumduman na isip takaambit kita sa bisyon ni Kristo sa iyahang paghari, pari o propeta ug ato ang tagaag espesyal nga pagtagad ang pagpropeta kini biya nga misyon na ato ang na-inherit sa ato ang diya sa atong bunyag, kini usa sa mga misyon na medyo lisod yun. Kana bitong you are willing to speak and to stand the truth even though sometimes your life will be at risk. Nagpasabot ba yung na pangayoon nato sa balaang espiritu ang the virtue of courage na to correct and to remind our brethren from their wrongdoings. Na dili biyo dali ay kana bitong mahimo kang generous imong mga words, mahimo kang prudent sa imong mga pulong, mintras naghatag kag correction sa mga mistakes o sa mga sala sa uban, dili na dali. It always take a courage to correct the mistakes and sins of others. So daghan siguro ang dili maganahan nato, daghan siguro nga i-rejecta sa mga tao atong i-correct o matawag pa nato na daghan ang masuko nato. Pero at least in the end dili sila magmahay nato because gibuhat nato ang angay natong buhaton. Kay kung pasagdan naman nato sila, kita pud usab ang makasala. We sin the sin of omission, not doing what is ought to do. Mauna nga maigsoon gid ni Kristo, dili lalim ang pagka-propeta sa modernong panahon. Kay kung musturya ka sa kamatuoran, ug mo hatag ka sa imuhang feedbacks and comments, ug mo remind ka sa mga sala nga nabuhat, mo reprimand ka, posible makaguba niya sa maayong relasyon nimo sa imong mga amigo higala, ug posible dili ka masabtan. Mauna nga before ka makipagstorya sa tao na imong i-correct, ayaw sadig sa imong tawhanon na kapasidad. Sama sa kong gingon permanente, palaban yun ta kanunay sa Ginoo. Lord, unsa man ang pinaka-prudent nga term nga ako ang istorya para masabtan ko sa ako ang i-correct o diya. Lord, unsa man ang the best nga term o word nga akong ibungat para pod nga kana bitong dili siya ingon na negatibo na noon ang dating sa tao nga akong istoryahan. Sumaw to mga igsoon na ang mga pulong na madungog sa tao na ato ang gi-correct o gi-remind o gi-reprimand, dili na murag negatibo ang dating ngadto kaniya tungod kay kini iya pagadawaton na kalmado o ganang dili siya ingon na murag i-personalize kay tungod bunga man sa atong pag-ampo o kini through the enlightenment of the Holy Spirit, ang mga term o mga pulong na itong paggamiton dili gikan kanato kundi gikan sa Dios nga maoy nagsulti ngadto sa iyang katawhan. Ug mao kana ang trabaho sa usa ka propeta. Sila ang tigpanulti, sila ang baba sa Ginoo. Mao na nga isip mga propeta nining modernong panahon. Dili kita magpatakala o sulti dayon kung sa atong gustong isulti, kung dili maminaw sa ta. We discern and we reflect and meditate kung unsa gid ang proper or prudent or unsa gid ang gustong isulti sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Kay kita dili man nato ni siya personal na mga words, kundi kita nahimong instrumento lamang sa kabag-uhan o sa pagbuyag sa uban para mobalik sila sa ilahang balaan na kinabuhi. So sa katapusan, hinaot pa unta nga dili nato tabunan ang sala o laing mga sala. Kipapriso na gani ni Herod Antipas si John the Baptist nga walay igong ebidensya o walay igong rason. Karon napriso na siya kay tungod nakahimo siyang saad ngadto sa katawhan, iha pa yung ipapatay, papunggutan pag inyag ulo, then halad pa yun dito sa kadaghanan diya sa bandihado. Kaya nga bitaw ta nga naay pag-abuso sa power and authority ni
Herod Antipas at mga bahina mga igsuon kay kanuman kay iyang gipapatay si Juan Bautista nga walay kalaban-laban. Karon makaingon ta, kinsa man di ay ang mga modernong Herod Antipas karong panahona. Kung atong namatikdan mga igsuon, may pipila ka mga kabatan-unan nga nahimo na pong Herod karong panahona. Kanang mga nakasinati og unwanted pregnancy, nakabuhat na gani og sala, nag-premarital sex na gani, nagbunga na ang maong sala, karon ang bata nga mo'y bunga sa ilahang sala, karon ilahapad yung patyon sa ilang taguangkan, naunsa may taon na nga ang sala tabunan ni muglaing sala wa na gyud. Mas gipili pa noon sa babaye o sa tao ang mahimong killer na mahimong murderer kaysa atubangon niya ang konsekwensya sa iyahang sala nga nabuhat. Dili siya nahimong responsable. Nahimo siyang irresponsable tungod kay hadlok siya nga di kahuman siya ng eskwela, dili niya makabuot ang iyang mga pangandoy sa kinabuhi. Then mag-una-unahon ni ng mga gugma-gugma diya. Kung dili ka gusto anak, kung dili pa di ka andam anak sa mga consequences, dili po nato di buhaton ang posibleng mahitabo. Mao maguna ang mga igsuon na tungod lagi kay dili nato gusto masikitan atong inahan, ato ang papa, atong ginikanan, kay we prefer to abort the child, we prefer to kill the child. Mao bagud na ang tudlo sa tong simbahan. Mao binibantayanan kayo mga igsuon ay. Sorry to tell you, daghan na kayo ang mga kabataan karon nga nangumpisal nga bauni ang ilahang solusyon sa ilang mga problema every time nga na magbunga ang ilahang premarital sex. Naayong pasaylo kay mao lagi nga nagbunga ang maong mga pag-adventurous daw nila, out of curiosity lang daw to, gift lang daw ta sa birthday siyang uyab, then mo to nagbunga na, then wala sila dili pa sila ready nga iyan nilang nagdesisyonan nga ipa-abort na naging ang bata. Uy, so mauna nga daghan kayo ang mga sala karon na gitabunan na puglaing sala. So naa ang pag-abuso. Porket ikaw ang inahan, porket ikaw ang nagdala sa bata sa imong taguangkan, imuha nang bading basta-bastahon na lang nga ang usa ka bata nga defenseless, wala kakayahan nga protektahan, ipaglaban ang iyang kinabuhi, imuha na nilang patyon na lang. Mao na mga igsuon nga dili nato abusaran ang ato ang otoridad, ang ato ang power kay kini posible walay laing nakahibalo, ikaw ra og ang mananabang ug imong uyab ra ang nakabalo, pero sa mata sa Dios wa gid tay matago. Sa mata sa Dios bisan pag-asa nimo na pagabuhaton, bisan pagdadto na sa ilalom sa kuweba nimo buhaton na ang pagpaabot nimo sa imong bata, kabalugod ang Dios kung unsa atong gibuhat sa tago. Busa hinaot pa unta mga igsoon ko ni Kristo, dili na to sunon si Herod Antipas nga ang iyang sala ang nabuhat, iha pa yung gitabunan laing sala para lamang nga mupatigbabaw ang iyahang self-satisfaction o ang iyahang personal nga kalipay. Na mao po ni natabo sa tuwang katilingban karon nga kabalo na kung ka nga nakasala gyud siya, then pag abot diya sa investigasyon tabunan na po niya laing pagpamakat. Mao na nga ang hustisya, kaingon ka na ang hustisya dili para sa tanan, para na sa mga tao nga naay impluwensya, sa naay mga kwarta o sa mga ang hustisya para na sa pipila. Mao na nga gisud na kayo karon kabuoton usahay ang kanang tinuod na hustisya aning kalibutan kay tungod ang usahay ang uban mabaryan ra, ang uban nang pwede ra nga bali-balihon, imbis na maon unta ni ang tinuod pero pangitaan pa jud laing bikil para ang tinuod matuis ana.
Mao na ang sakit kay nga riridad nga panghitabo sa tuong kalibutan mga igsuon. Na hinaot po unta dili ato ni siya sunon. Ug dili ito dili ato tabunan ang kamatuoran para lang na mahimo nato nga ato ang mga gusto. Sa katapusan mga igsoon ko ni Kristo, hinaot pa unta nga dili man perminti pabor nato ang kamatuoran, pero ang kamatuoran nagpabiling kamatuoran bisan pa man dili nato ni siya pagabuhaton og sundon. Kana. So hinaot pa unta na sa ato ang pagpadayon ni ato ang pagpamalandong karon, makat-on kita ni San Juan Bautista na magpabilin ta nga mustorya o manindigan sa kamatuoran, kaya ang kamatuoran kini man hinatag sa Dios o kini man maoy bunga sa ato ang pagsunod diha ni Kristo. Busa, mga igsoon, dinhin nakutaman, ayaw kayo mong kalimot na ang pulong sa Diyos, ang ayon gayud na pamation o pamadandungan o paningkamutan na mapuyan. Pulahan ng tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa sapa, kansang ang bunga dili gayud malaya, o timpo sa ting bunga, buhatag siya og mayong mga bunga. Busa, hinaot pa unta, kining tanan na ato ang nadungog o gipamalandungan, makatabang nato sa pagkinabuhi nga balaan na maoy magdala ka nato sa ato ang gitinguha o padulngan sa naging harian sa langit na gipangandoy sa matag binunyagan. So mga igsoon, ugma na usab sa pangama sa atong mahal nga Birheng Maria na si Santa Maria na atong gitawag usab na misamisnon og Birhen sa Kuta. Ang Diyos magapanalangin unta kanimo sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa makausap pa, salamat kayo sa ato ang mga higala ug amiga diha sa Kainta, sa Baduan Kahandig family, sa Ate Leia or Del Mundo and family, ug sa Leia Flores and family, and Tita Barira and family, and Pat Rujas and family. Mayong salamat ug daghang mayong adlaw kanatong tanan. God bless.